YouTube ada. Lo namun jiwa kitchenin ano dilla kay mar obvious daw na himong ito. Nung siya nale may na kama ay buiwa ha tunong kapati. Pudi ko mo to din nga na bulo ko ka. Ba kanay ti ba. Hindi ato ko din ko na tong kaya. Kapag daw ko kanay ko ga din na kita na ko na ko siya na ni. Engine kapati him kahivin so higim the magchate ka ilaw ka ganin karato na usuma to bari magchate supa na yo wala patot patadi na kito akin kimo tiya ni boto ni boto ka to Video. Video. ET Nikila Teha. sarpa sarpa Ito na. cái chuyện này thằng ấy bảo mình chủ nó là ngọ
Bang.